Anya laki din! Tilapia, bangus, galunggong, umay kayo gumatangan, presyo agawin. Ay, umay kamutin pinong, gumatang kay tilakaw. Nay, sag mamano ayan ay talakom abangos, mamita. 250 ti may sa kilaw. Nagninamutan. Kunak man ko na mapresyo agawid. Gumatang speaker. Duwagasot mo tan Ha, unay kamutin pinong. Isukat asaan ka ang makaas-asawa. Gaputan nakataw-tawar ka. Ayawanag, aglaklakay ka lang na baraw. Unay matan. Pudno mo ta. Awan ti balasang amangayat itinakataw-tawar abaraw. Saan ka ang makaasawa no kasta ka pinong? Na, ay, ijayak man lang sa bali agumatang. Bareng nalaklaka. Ay. Saan ka basta pumanaw asaan ka agumatang pinong? Ha? Kundi tawar ka, saan ka agumatang? Nay, agungot kan sa matan, mamita. Ay, talaga nga agungotak. No kastoy abas si tinaglakwak. Sige, gumatang ka, no di mo kayat nga aglaklakay ka abaraw. Jesus, sige man langan. Lawlawan ko na ya. Napartag kayon sa amutan. Sige, ate na partay. Ay, hindi pinong dito lumabas Padasa mga awisin nga ginaw. Paray! Dumagas ka pa, tagsat ka pa. Ay, pabisiin ako, guys. Mapalak pa yung luto. Mga sawa kang aminan paray, tapnod na para lutom. Awan ba't nga rin di mga yan, pare? Nay, anya na tayo gamungay. Ginatang ko abangos. 2 pidaso na ito, guys. Itad ko na ito may isa. Pulutan ninyo. Uy, nagmayatay. Talaga kumakit akikilan da ka kay. Nanggatangan mo yung tayo, paray. Pare. Lako ni mamita di tatalipa pa. Diyak ko makayat gumatang kay tanagngina. Ken medyo nalaas tila ko na. Ang agungat-mat kanya akong hindi ko nakajak gumatang. Naungit talaga na itatindira, paray. Nakamamak kidian no mahay blood ta naglukmag. Ay, hinton maminsan pare. Diyak ton lumabas ijay sangwanan na. Tapilitan na titawa gumatang itila ko na. Amom, paray. Nagpintas di anak na rin Adapay ay anak na abalasang. Ay, kunak manon na asawaan da amin ay. Di buridik na ngayon magparay. Bir na day, tinagan na. Nailogan ka, hindi naggapo di terminal. Nagpintas ka. Nagpudaw. Napayag gaya managtrabaho di Manila. Ay, kasta ka de. Ala, iluto mo day tapulutan nyo. Taagawid akon. Inakagluto pare. Mga sawa kan paray. Thank you dito inted mo abang house. Tumarin niyo, dito yung agas yung tatang, taos tunto, into no sumangpot ni nanang. Sumanaon. Kaslasaan kay mo't, nairuwam iti ugali na. Imbes ko masubing ba't bakatan? Saan? Taada sumungsungit. Ay, unay. Nabambanog ako, unay. Isudaytan. Ang kasabtan. Ala, sabta madagos na akong tumadan. Adda kayo gaya mga nanang. Tulungan kayo ka din amang bagkat karagitawit yo. Ay, adupay ijay ruwan. Diyak nakalako itang haltaw. Ay, apay nga eh. Diyak amaw. Kasano mga may. Sakbayak anapan naglako itay bigat. Nagado asa una data na laing nga amam. Ay, sakmadan, di pa basulam. Pudno ba? Iso asa anak kalakaw. Ta inun-una am nga imbaga itay bigat. Asa anak ang makalako tanalaos dagitilakaw. Ay, inagaw ka laeng ba? Ay, huston. Ay, naga pa kayo manan. Ay, makamalas gayam day tatatang mau. Natadum ti dila na.
Taamin abaliksen na, pumaysaw. Agkalma kayon tamangan tayo, inton madamdama. Ay, masadutak amang bagkat kadagiti lakaw. Ni tatang mo, tiibaon mo amang bagkat. Git kita lang aruda na dandan sa anak ka makapag na. Siya pa'y lang ba tibaon mo? Abnormal siya mo dahil panunot mo. Ay, aguloy magkayon, ta siya kung ti mapan mang bagkat. Apaya kita-kitaan na. Ay, ipalagip ko lang akan kajay high blood kan sugar mo. Mabisinak nga raw, nagmalmalumak ang naglaklakaw. Ita, dilawan nak, numanganak iti adap. Kasanaw, saan ka madla sumarsad dengay? Mangantayo latta ka din. Uray ka dilito'y panganan kat agap-apa kayo pa'y. Mabambanuga ko nga glaklakaw. Ay, kat sumardag kan angabain. Tapno saan ka nga ungit. Kat pangalaan nga iti igatang tayo ti maintenance mo, sapay nagadaw. Ay katsakon ati aglako. Ay, nagbakasyon ka laang. Ita, si Kante aglakaw. Kan maysa nagrigat taglakaw, nang runa ita apanawin, nagadaw taglalakaw. Isu nga rod, asyakon ti aglako. Nakalivak mo iti trabaho. Ay, kung naklakit dahil no saan ka nga agsubli ijay trabaho. Wan man nga rod tanay, makainanaak man mag. Ay, talaga na bambanugak nga glaklakaw. Way, barang saan ka nga ungit no makainan na ka. Isu ananang inton bigat, surwan nak nga aglako. No kastoy nga umadun ti tao, mangrugi kamutan nga agpukaw. Masapol pa yung agpukaw, nanang? Ay katwan masapul apigsaam ti panagpukaw mo. Umad-ado pa yung agpaiso, dagiti tattao. Rugi amon ti agpukaw. Ha? Ay, gumatang kayon! Si kalang mo tinakangag itim baga. Ninanang mo't, first time ko nga ron. Denggam tasyak tagpukaw. Kakailyan! Umay kayon gumatang! Presyo agawid! Umay kan adeng! Anya ti kayat mau, bangus kaday, galunggaw, wanaw tilapia. Sigay, agpili ka. Nagpintasin na ito para lakom ita, mamita. Ay, anak ko day tao. Anya ti katangaw. Ay, awan ni gatang ko, mamita. Ay, pumanaw ka dito, no saan ka gumatang? Ha? Ninanang mo't, nakaungungot ka nga agpaiso. Maperdi lang ti komersyon no tumakder ka dita. Asaan ka agumatang? Nung nga gayabak ti gumatang, mabalain, mamita. Ay sige, agayab ka itagatang. Masapul ang makalako kamay. Pare Pinong! Pare! Oh, apay paray? At ka di pasayeros mo, pare. Ay, agur urayak pa iti pila. Apay aya? Mapanta di tatali pa pare. Taapay? Umay mo kitaan di bagbagaking kaabalasang ni mamita na pintas. Kadwa na ngaglaklakaw. Ay sige man nga raud. Inakitaan no talaga madlaang anapintas. Datan dito itali pa pare. Ay, umay kayo, gumatangan! Wan, presyo ti agaway, umay kayo! Nakita mo di bagbagaking ka pare. Ay na. Masapol ang masitgak. Medyo nakapsot to yung matakay. Ay kit umasidagta. Wadya, gumatang ka day tayo nayabam, Wan, gumatang mamita. Kanya gumatang sa sawamay. Anya ti gatangam, mano akilaw. Ay sus. Inlawlaw anak. Si Kamat. Sus. Gumatang ka din na oras saya.
nalagan laangan itatayawid ta. Tanakalako tamot nanang. Italaang anak kaibusak ka. Si kansabot ti swerte ka na ka. Nakaisam ka nanang. Agayab ka nga rodan iti tricycle a pagluganan ta. Oo nanang. Saan kayo nga gayap ti sa balay? Tanda kaming kini kumpare kapinaw. Mamita. Naglaing kayo man ato maymeng. Agayabak pailaan ko na. Amumingawin kahit akasapulan nyo ti pagluganan. Ala, aglugan kayo. Siya akong timang bagkat karag ito yung icebox yaw, mamita. Ading. Kat, manungay ti bayadan me. Ah, ay, saan kayo nagbayad? Ha? Apay asaanan? Ala, awatan na di sa nga gasot. Ay, saanan? Si Kamat. Ay kat kababain mo't ano saan kami nga agbayad? Ngayon nagkondag iti icebox da, pare. Sige. Mapan kami na. Bye! Hay, Bernadette. No nakabayad kan, umunagtan. Ay, saan ka mamatpati ka dagita baro dito? Naluloko da dagita. Anyat ibagpagayo nanang. Kunam siguro ajak nakita. Anag pagkat ti panang parangkan ka na yapinaw. Nagbayad aklang iti pamasahe. Sa baling to mo ti pampanunutan niyo. Ibagakan ka, Bernadette, ah. Saan ka makiasawa ka dagiti lalaki dito? Tasadot dagita. Kita umlangan ni tatang mo. Nay, apay badan anay ramraman akaon. Agpaspasa aklang dito. Nang kumanan tinagan ka. Agmalmalum ka lang anak katugaw dito'y balay. Eh, mangrugi ka manan ako na akaon. Ay na, sumardeng kayo ka din. Eh, rumwarak man lang ngayon. Agina na kayo nanang, tama ikat ti banog yo. Kung saan kayo nga ungot. Ay, nakalako kayo matitikunam. Agam, apaya naungat matlat ka day tainam. Mabisin na siguro. Mapanak tuman laglakon. Inalam ko maatin ang ni Bernadette, pare. Mabainak mo't Kursunada ni Bernadette. Ang kasla si kamot ti kaya na, pare. Tumal na ka man. Kitno adamot na asawam. Nagsina kamin, pare, oh. Oh, di ka man nagsawi ti kasta. Naragsaka ko, no da kayo tagkatuluyan. Nasaya at tapno makaasawa ka. Sapay kumata dadagos pagluganan ta. Tapno masapat ama panaglako di tatalipapa. Ni, adamo to no mas asidag at tricycle nanang. Na, nagbiit man. Kano maurasan nga agurayak iti tricycle no kwa. Naglogan kayo. Ay, Pinaw, pilpila kan dito'y paradaan man. Ay saan na. 5 ba sa klaeng? Kat nairanamat nga gururay kayo. Ay, nagmayatan apan nakairanrana ng agpaisaw. Ibagkat ko na kita lako yaw. Ay, kutuan man nga raw. Di mo kunaan asaan na kami manan na pagbayadan. Aguray tabaryaak da ito inyawat mo a kwarta. 50 lang dayta inyawat ko, barya ampay. Saan ka di anaskan pa na yunak dayta? Ta saan na kami mo't a pinagpasahe di kalman? Kwa ngamin. Oh, ada ka di ibagam? Ay, Bernadette, agi-display tan itilako ta. Mabalin ka di nga alaak-laangan di cellphone number mo? Ay, wala. Mabilang. At double pen kan papel ko dito eh. Isulat ko latan.
Automatic Ada-adagos di tabulsam? Anya, mapan mo pa siya rin ni Bernadette dito balay da, paray. Mabalin, kunanamot pare. Nagsarita kayo manay. Inalakbayan tinamber na. Ay no, opo, nagsiglat kan paray. Apay ka po'y. Ay no, tuloy-tuloy sa hamutin na daw. Ay, diritso ka sa rin na paray. Ay, naimbag arabi iyo. Nay, apay, saan ka diyan nagbayad ni Bernadette? Iti pasahim ay. Ay, nakaigamit sabong. Kaya't nasawain. Umayag ba siya riti balasa? Ay, saan ka man namakibiyang dito'y sika? Ay, pudno mamita. Umay ko kumapasyaran ni Bernadette. Anya, sika at tricycle driver? Ay, tumal na ka man dita mamita. Pastarakam kitin ni Pinong. Andiyan lakitin. Nasaya at makiasawan ni Bernadette. Alang nga ron. Umunag ka tayo nakayaban ni Bernadette. Kunak numalakayan ka, baro. Saan mo gayam? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.